Share sa inyo karon kung unsa akong gamit nga yuta nga bisag wala ako'y fertilizer yuta, hinsog ra gyapon sila og dagko yung dahon. Karon guys, ubani ko ninyo kung asa ko nagkuha og yuta. Tara, ubani ko ninyo. Nana guys, padung na ko didto. Unya kana, nakita ninyo nga kana tangkal na siya sa baboy. Nakahibaw siguro mo unsa ng organic nga tangkal. Kani siya sa una organic niya. Kuan na siya, tahop pa ni ibutang ani sa una guys, wala ni siya simento ah. Tahop na, napamanggay tahop unya. Tinuod jud guys, wala jud baho nga. Wala gud siya baho, di ka magbawag banwas, kaso lang kung dili pud ay simentado nya, labi naglayo og kuhaan nagtahop. Paliton man tong tahop og kanang kuan 500 unya. Layo-layo naman sa amoa mo nang ilan na lang gisimento. Nang unya ang hinabo ani kay patining man tong ilang gi kuan, ilahang gi butangan hi 3 months. Ila nang gi-harvest. Pag humag-harvest, pa man to dayon makuha 3 months niya plus pa man to dayon makuha anhi ang kanang tahop. Pagkakuha na guys, dire na siya gibutang paghabwa na. Dire na siya gibutang. Anhi, dara siya. Yan na guys, mao na ni siya. Nga, mura na siya, nagsagol na ni siya ang tae sa baboy ug ang tahop. Dili na ni nako siya sa gulag yuta. Tanawa guys, balindaghan na og wati. Nya, mahadlok man ko sa wati guys. Unya kay madamang gyud siya. Nigabot dito sa amoa, anha na lang nako pilian. Pilian lang nako siya kay aron nga dili siya mo kay ang kalitiya good guys, or siguro mao gyud na naobserbahan nako nga ang kalatiya kuan siya guys, dili siya pwede og naiwati kay mamatay man siya kay daghan namang kasuway nga ahong kalatiya kanang or uban akong atanom nga na siya wati, kauno na iyang ugat sa wati kulabiran unya hantud malata. Basta mo na akong obserbasyon guys, mo nga di ko ganahag na iwati ang akong mga tanom. Mo nga pilian jud nako siya, inig tanom na ako, pilian kuhaan akong wati. Unya nood kaning pagpananom guys, dako kay nigtabang nako guys kay pag pandemic guys, nakakwarta jud ko ani ang tanom kay namalit man ko sa Davao. Unya naman po yung mga seller nganhi sa Ormoc nagpalit pug ko. Mao nga pag ilahay rami nakapalit ngadto, naapoy daghang mamalit nga wala na malit ngadto sa Davao. Muna guys nga pagpanaha nakabaligya gyud ko. Mao nga ako ginanggiatiman akong mga tanom, bisag dili gyud na ingon nga mga mahalon nga sama sa uban nga libo-libo ang price, pero mahalin man gihapon. Ako na silang giampingan kay nakasuway jud ko guys nga nahalinan ko 4 mil sa usa ka buwan. Dako naman ang hudna nya nara ka sa balay. Mo nga kanang maghago gyud ta tinuod oy. Naghago jud ko guys para lang jud nga makakwarta. Noon lahi-lahi man tag skill. Ako nga naraman ko sa balay kanang housewife raman ko. Mao ni akong gipag-abalahan akong tanom. Wala gi guys. Unya mag-uula ra ba tag Mamatay atong tanom mo nang iampingan jud na nako. Kay na po'y presyo. Sa una nakapalit ko 100 kapin. Usa lang ka katong crimson ako, usa lang ka kaang 850 das shipping kay Davao man. Unya, una bisag inanag kantidad, barato na gunang mga saro na nas 250, 150. At least makakuha ang tagamay, nakabawi na. Yan na, guys. Puno na akong butanganan sa yuta. Tana. Muadto na ta, muuli na ko. Hagna. Na, guys. Una to siya, guys. Unya kung kamo, kung sa inyo wala mo na walay organic nga kanang tangkal nga sama atong akong tan patan-aw sa inyo ha. Pero pwede naman siguro nga magkuha lang mong tahop. Unya magkuha lang na mag mga aad sa baboy sa inyong mga silingan, magkuha mo og mga kanang kuan, mga tais baboy nga nangauga. Ayaw sa tong bag-o kay lain, kay luod man po ng bag-o ka na lang mga nangauga na nga mura na siya gyuta sa, guys. Para nako kanang nindot gyud siya, nindot gyud siya mahimoong yuta sa atong mga tanom. Nya mao na lang to, guys. Bye bye.